ang tao nga wala magalakaw sa tambag sa mga dautan. Ni magatindog sa dalan sa mga makasasala. Ni magalingkod sa mga lingkuranan sa mga mayubiton. Kung dili anasa kasuguan ni Yuba ang iyang kalipay o sa kasuguan niya nagabalantong siya sa adlaw o sa gabi o siya may sama sa kahoy nga nagatanong sa dakling sa kasapaan sa tubig nga magadala sa iyang bunga sa iyang panahon kansang dahon sa dili malaya o bisan unsa nga ginagbuhat niya mauswagon dili ingon ini ang mga dautan kun dili ingon sa uhod nga ginapalit sa busa dili magatindog ang mga dautan sa paghukom ni ang mga makasasala sa katilingban sa mga matao kay nailan ni Yuba ang dalan sa mga mataro apan ang dalan sa mga dautan nawala. Ug atong pag-awiton pag-usap ang kalagkong gihong o akong gihangyo sa pag-ampo kuman sa pagkanta si Pepe Pedro. Kalagkong gihong tatawa sa presensya mo, O Diyos. Ang pangando'y ko'y ko'y